Takna sa DYHP, alas 4:21. Adik! Tukiki! Talibhay! Katawa! Kudyaka ang serbisyo publiko! Uban nila ni Tatak Daluyoy o kasamang Max Andrino! Mga hudyaka o serbisyo publiko, Tatak Daluyoy o kasamang Max Andrino! Tatak! RMA na! Mayong hapon, usab kanilang tanan mga kasamas kanginan. May mutang mo kay magsugod ta sa atong tulumanon hudyaka og serbisyo publiko ug sa nagpadayon nga Kuntis Hambog portion Saturday edition. Adunay tulo ka mga dalaga nang apply og dancer sa bikini bar. Si Dalmacia, Ignacia, Policarpia. Og Onya! Duha ray akong gikinahanglan sa akong bikini bar. Kinsay mga nga ninyo? Dalmacia ko, sir. Ignacia ko, sir. Policarpia ko, sir. Ikaw, Dalmacia o Ignacia, mo'y madawat. Sir, ipakapi lang itaon ko, sir. Uy! Nag-istoryahan na islas Daluidoy ug si Makoy. Og Onya! Nalingaw ko dito sa Puentios Minya bay Makoy. Nga naman bay doy? Nag-away ang duha ka buang. Unya? Giuwang sa usa. Hulong ang away sa duha ka buang. Kung ako masayop, pulis ang nag-uwang sa mga buang. Dili pulis, oy. Kinsa man di ay? Kuan buang pod. Nagkita si Litoy ug si Daluidoy. Atong sundan si Litoy ug Daluidoy. Og Onya! Bay doy. Bay. Uy, bay toy, bay. Bay Daluidoy. Noon sa magkakadaot ko din mo, bay. Bitaw, bay, oy, bitaw. Ganun daot ka man, bay. Nani ko pa kanon sa kong asawa, bay, oy. Ang imo ng sweldo. Kung ibayad sa utang sa akong asawa, sige pangutang. Syaro. Unsa man ay bayaran sa mong asawa? Kuan, bayaran niyang TV, refrigerator, washing machine, o kanang grand video key. Katagkan ko yung utang na ay, bay. Mga bitang midaot ko, bay, kay usa ka buok pa, bay, akong kanon. Kay wa pa may bugas. Giatagan og birthday gift sa ritaw ang iyang uyab. Atong sundan, kung unsay gasah kung binirtihan sa uyab,
gikas ulitaw. Og unya, Labs. Muni akong birthday gift ni mo, Labs. Nga, bulawan nga kwintas, Labs. Uy, nganong bulawan nga necklace man ang imong regalo nako, Labs, uy. Nganong bulawan nga necklace man ang imong regalo nako? Nahibaw ka ba yan nga, BMW akong gusto. Nahibaw ka bitaw, Labs. Nga lisod kay pagpangita ang kanang fake nga BMW. Midool ang apo nga si Totoy ngadto siyang lolo atong sundan kun usay sulti ni Totoy ngadto siyang lolo. Og unya, Lolo. ngalo Totoy akong apo. Lolo, tinod, makadaot sa ngipon ang tindi, Lolo. Oh, makadaot kayo, Totoy. Ayaw yun, pagkaon og kindi ha, Totoy. Makadaot na ngipon. Kusog na ka mukha o kindi, Lolo. Ngano lang utana mga Totoy. Wamang kanyipon. Gisugo sila Loydoy siyang inahan pagpalit og utanon sa merkado. Og unya, Unsa man ni taas, lagi ning maong utanon, Lula. ako ana po bantiyong na. Kanang bantiyong, tanong ba herbal ko herbal? Unsa man ning bantiyong, Lula. Ay, opo, herbal god, opo. Opo, pagtarong ko, Lula, God. Opo, lagi, herbal lagi, opo. Ayaw kong tandua, Lala. Ay kong tandua. Unsa bitaw ni? Opo, lagi, opo, ang aksikuan. Misumbong si Kumari ngadto siyang kumpari. Og unya, Pre. Suti kay koy nga. Dili hilig og babay ang imong kumpari. Di malas sinuon na, Mari. Anong di malas man, Pre? Ako ding asawa, wag yun hilig mo dug nako. Di malas itong duha, Pre. Pre, kurambos ta, Pre. Bag-ong minyo, sila si Kukoy ug Dalmasya. Atong sundan. Unya, Dalmasya, kumusta? Ang bagong minyo pasyang, kumusta? naway lami, oy. Anong man taon? Gwapo unta kong bana, buotan kugihan, trabahador. Wow, kompleto ni ay ang tanang ipangita sa sawa nga tos bana. Dako ra ba murag botelya. Wow, tagpo gini ay kaday. Murag botelya, wow, malipay yun ko kung ako'y namutang sa imong dapit, murag botelya. Botelya bitaw. Botelya man, pero botelya Spanyawan, linimint para kadako.
ang duha ka man nagkumpare nagsultihanay. Og unya, pre, doon ako'y problemas kung ulitaw, pre. Ha? Noon sa man mo ulit tawad na, pre. Nayabag man. Sige magdagandagan, sige nagtingsi, kada buntag dagandagan. Ay, nayabag hindi ay. Nakiringking man. Ang akong anak, pre. Dili. Kinsa man. Ikaw, pre. Samtang nagdagan ang taxi, ang pasahero nagkanayon kining ngadtos driver ang pasahero. Og unya, tulis ni. Oy, sabad niya, ay. Tulis lagi ni. Kumidya ka man siya, bay. Tulis lagi ni. Kining kutsilyo niya. Nas imong liog, oh. Taop niyo. Nas imong liog ang kutsilyo. Tulis lagi ni. Tulis ko taon, sabad niya, ay. Tulis lagi ni kumuto. Tulis ni. Di ko to, ay. Pero di ba kumuto nga tulis lagi ni. Tulis ni. Yan lagi kumuto ni mo, tulis ko taon. Kailan tulis ni. Murpa ko. Tulis lagi ni. Hulong na lang, oy. Di ba kumuto laog ko, ay. Si Ricoy, kulhanon kayo kin si Ricoy. Apelidong Ricoy kamandag. Hadlukan nga manguyab, perti og kulog-kulogod. Apan ibog kayo siya ni Marites. Kinis Marites ang silingan diha. Iya ibog kayo ni si Ricoy, kamandag. Atong sundan. Kasi Marites, nanilhig silang nataran. Nanilhig ang dalaga. Ungi kaibgang Ricoy. Atong sundas Ricoy gamiduol kang Marites. Unya! Marites, day. Uy, Ricoy! Nialagi ka din, Ricoy. Sorry, Ricoy, ha, nanilhig lang ako, Koy. Mabugay yun ka, Koy, nanilhig ko, Koy. Kuan kining Marites. Ngano, Ricoy? Ibutang una ng imong istorya kay banilhig ta. Ang makasabot, mahimuot. Ang dili kasabot, magbagot-bot. Kay kana sila malisyosa. Kining amo bayak way malisya. Matud pa nila, unsa man. Lami kunong bingka, lami bitaw. Ang tubag ko usab, depende sa bingka mula. May bingkang tinalike, duna. May bingkang hilaw, oy duna po. May bingkang paig, o bitaw. Ang pinakalaming nga bingka, unsa mang bingka. Kana laging bingka, ay unsa laging bingka, ha? Ay kana laging bingka, ay unsa laging ang bingkahan alami. Kanang bingka nga panos-panos na. Ang makasabot, maghimot. Ang dili kasabot, magbagot-bot. Kay kana sila malisyosa. Kining amo bayaway malisya. Matod pa nila, unsan man pod. Lami kunong imbaw, lami mo lang. Ang tubag ko usab, saman, depende sa imbaw. Bitaw, may imbaw sa hunasan, o na. May imbaw sa tiyanggihan, napot. May imbaw na panaksan, lami kayo. Ang pinaklami nga imbaw. Unsa mang imbawa? Kana laging imbaw. Ay, unsa lagi lang imbawa?
kana laging imbaw. Oy, unsa laging imbawa? Kanang imbaw nga may buhok sa ibaba. Ang makasabot, mahihimuhot. Ang dili kasabot, magbagugbot. Kay kana sila malisyusa. Kining amo bayang way malisya. Matod pa nila, unsan man pod, lami ko ang siyakoy. Lami mo lang. Ang tubag ko usab, unsa man. Depende sa siyakoy. O di ay, may siyakoy nga lumoy. Oy, may siyakoy nga baliko. Una pod, may siyakoy nga nagtuhoy. Ha? Ang pinakalami nga siyakoy. Unsang siyakoy yan? Kana laging siyakoy. Unsa lagi ang siyakoy yan? Ay kana laging siyakoy. Ay unsa lagi na nga siyakoy ang lami? Kanang siyakoy nga nagsingaw ang tumo. Ang makasabot, mahimuhot. Ang dili kasabot, magbagugbot. Kay kana sila malisyusa. Kining amo bayang way malisya. Matod pa nila, una na pod, lami ko nung itlog, dinuod yun na. Ang tubag usab, unsa man. Depende sa itlog, dinuod yun. May itlog nga binugok, o doon na. May itlog sa tike, o doon na kamay. May itlog sa manok, o nga na pinagahi. Ang pinaklami nga itlog, unsang itlog ka. Kanang itlog, ay unsa laging itlog ka. Ay kana laging itlog. Ay kung saan ang itloga. Kanang itlogas imong karsonis naglabyog-labyo. Ang makasabot, mahimuhot. Ang dili kasabot, magbagugbot. Kay kana sila malisyusa. Kining amo bayang way malisya. Kining amo bayang way malisya. Okay, walang tayo panahon nga kasama. Sa nga ni kasamang Atty. Phil Banyok, ang among station manager. Sa nga ni kasamang Aida Tampos, among program director. Uban ni kasamang Lito Balismito kung co-pilot. Uban ni kasamang Marisa Badies sa Newsroom Department. Uban ni kasamang Rex Kamandag Fernandez. Uban ni kasamang Radyoman Daloy. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maukat ang mga hutsaka o serbisyo publiko nila ni Tatak Daloy o kasamang Max Andrino.